Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome sa Palamay Drama. O ato na po i-upload karon ang Palamay Drama Compilation Part 108. Ug di na to dugayon mga listeners no. Magbasa rin ta sa atong mga comments katong last nga gi-upload nga Part 107. Katong nag-comment sa Handumanan, inigsunod na to nga upload na pod sa Handumanan, dito ra ta magbasa na pod no. Ang atong basahon karon sa pag-intro vlog katong nag-comment sa Palamiay. Sugod na tagbasa para makasugod na ta sa atong drama. Ang first comment na to si Ma'am Lisa Aduan. Daghang salamat Lods, always gawd ko minaw sa imong mga drama. Mauray akong kalingawan while busy sa work. Salamat kay kanimo Ma'am Lisa Aduan sa pirmi jud pagpaminaw nimo sa atong mga drama. Salamat kay kanimo. Si Ma'am Mary Grace Pamugas, thank you kayo sir, idol. Makalingaw kayo, stress kayo dire pero og makapaminaw ko, katawa lang bisan ako ra usa. Salamat kay sir. Salamat pod kanimo Ma'am Mary Grace Pamugas. Kanunay jud ka nga kapaminaw sa atong mga drama no. Maski busy ka sa imong trabaho diha, salamat jud kayo sa imong pagsunod ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Ma'am Balbina Tapalis, salamat sir sa pag-upload nimo. Pirmi jud ko naminaw nimo sir bisan pagbalik-balik ko nako imong gipang-upload. Makalipay kay ko sir imong mga drama samtang nagtrabaho ko. Ganahan kay ko ni Ma'am Balbina no. Pirmi jud ni siya dili jud ni siya mobiya sa ato ano. Pirmi jud ni siya ka-comments maski sa Handumanan ug sa Palamiay no. Nga-comment jud ni siya pirmi. O kana ma'am, salamat jud kay sa imo ha nga naa jud ka no nga pirmi ka suporta sa ato mga drama, pirmi jud ka naminaw no. O ako lipay sad ko ma'am nga naa jud ka pirmi ma'am no ga suporta sa tuwa. Salamat jud kay sa imuhan ug amping-amping dia ma'am sa imong trabaho. Si Rachel Manuel, thanks again idol sa makanunayang pagdingaw kanamo. Padayon lang jud idol kay naarami pirmi mo suporta nimo. Ang gugma ra nag-exam sakto na unta ang gipili, gilisan pa jud kay nakalingi. Kulba, enig mga hugot si Ma'am Rachel, no? Napao, walang masisira na relasyon kung walang pinakpit na kakalabit. Thanks, idol. Salamat po kanimo Rachel Manuel, no? Nga makalingaw ko magbasa sa imong mga comments, no? Kulba, kay mga hugot ni si Ma'am Rachel, no? Amping-amping diya, ma'am, sa imong trabaho na, ma'am, no? Inaot ka, malingaw ka sa atong mga drama, ma'am. Ug salamat kay sa imong pirmi pagpaminaw sa atong mga drama dyan. Si Ray Aventijado, salamat bay sa part 107. Padayon sa pag-upload ug Palamay Drama. Di ako dire naminaw sa Las Piñas, Metro Manila. From Butuan City ko. Shout out sa next video. Salamat. Salamat kay kanimo niyo, Ray. O amping-amping das Manila, no? Kay medyo baha na ba to di atong aging adlaw no, amping-amping dia sa Manila no. Taga Butuan City ni si Ray Aventijado no. Amping-amping dia sa Manila bay, amping-amping dia rin no. Kay sige ra bag-uwan dia sa Manila. Salamat kay kanimo Ray no sa imong pagpaminaw sa atong Palamay Drama. Si Virgilio Balanay, salamat idol sa bagong drama, makakatawa na pod mi idol, lingaw na pod mi dire sig katawa. Salamat kay kanimo Virgilio Balanay no na nalingaw sa pirmi sa ato ang mga drama. Si Folgy Manito, salamat sa drama idol, puso kaayo ang speaker nako para daghan makadungog. Salamat pod kanimo Folgy no Manito. O naka-upload na po ko Handumanan no sa katong gi-request nimo no. Salamat kay kanimo Folgy Manito nga sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Kanang comment ni Folgy Manito, idol, unta naasad kay Handumanan para sa malingaw ko kay makarelate ko sa drama. More drama pa idol, og shout out ko sa babae nga akong gibuhian kay dili naman tama nga sa iya akong makauban kay lahi man iyang gusto. No? Sige lang Folgy Manito no. Ampo lang ta sa Ginoo no nga makakita ra kag babae nga karapat-dapat jud sa imo no. Ilang ka wag paglaom no makita ka tampo lang sa Ginoo no makauyab ka og buta no. Naka-upload na ko Folgy Manito sa Handumanan kato imong request nimo no. Ug salamat kay sa imong pagpaminaw sa atong mga drama no. Si Oscar Abaydog, salamat na sa daydol. Salamat pud kanimo Oscar pud
Oscar Abedog sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Dennis Moral, salamat sa idol, makalingaw kaayo na pud. Lingaw si Dennis Moral no, sa atong mga drama. Si Mercy Sandoval, thank you idol. Salamat pud kanimo Mercy Sandoval sa ipagpaminaw nimo. Si Edgar Palma, lingaw na sad mi idol, lamat kaayo handumanan na sad. O naka-upload ako handumanan, hinaut nga malingaw sad mo ato no. Ug karon nakaabot man tag 1 hour, ato na pud ni upload atong Palma drama no. Si Judith Sakia, salamat sir sa nanapod may makalingaw sa manindot nga drama. Salamat po kanimo, Judith Sakia. Si Jude Polistico, salamat kayo idol sa new upload. Malingaw na sad mi sa imong drama. Salamat jud kanimo Jude Polistico no. Nga najud ka pirmi pod gapaminaw sa atong drama. Salamat jud kaayo. Si Helen Basel, dili jud mi mohunong sa pagpasalamat sa imo idol. Kay ikaw ra jud among hinungdan sa among pagkamalipayon tungod sa imong drama. Wala gud akong stress, makatawa na may pirmi. Salamat kay kanimo Helen Basil no nga pirmi na kamalipayon karon tungod sa atong drama. Salamat kay sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama no. Salamat kay sa suporta Helen Basil. Kaduhang comment ni Jude Plistico, sakitas akong tiyan o kinatawa dire idol ay kay mamuot ko sa bata nga nisumbong sa iyang mama nga iyang papa sigo kabayo. Siyang kabit unya dako pa jud kuno og itlog iyang papa. Nalingaw si Jude Polistico sa atong mga drama no. Salamat jud kanimo Jude Polistico sa kanunay jud imong pagsunod no. Tanan jud nga drama gipaminaw jud nimo. Salamat jud kay sa imo ha, Jude Polistico. Si Susit Palmiros, nice drama idol, lingaw na sad mi. Salamat pud kanimo Susit Palmiros. Si Kati Bando, lingaw kay mi sir sa drama, more drama pa. Salamat pud kanimo Kati Bando no. Si Richard Isko, thanks na arami idol. Salamat kanimo Richard Isko. Si Rodrigo Balye, hastang lingawa kayo. Salamat kanimo Rodrigo Balye. Si Topher Valdez, more drama pa idol. Salamat sa tanan nga gina-upload nimo, lingaw kayo mi. Salamat pud kanimo Topher Valdez no sa kanunay nga na-upload ka no. Paminaw sa atong drama. Si Nilda Yikik kan andumanan na sad idol, nindot sad to. Naka-upload ko gandumanan itong iagi, no? Hinaot nga malingaw sa mo, no? Ka-upload na ko gandumanan, nila ikik, no? Hinaot nga mapaminaw sa doon mo, no? Salamat jud guys sa imong pagpaminaw, pirmi. Si Ma'am Crislin Tapaw, ha. Makawalag jud sa kalay, idol. Makangisi tag-ahat. Wala man taaning nabuwang sa signisi. More drama pa, idol. God bless. God bless po sa imo, ma'am, no? Crislin Tapaw. O salamat jud sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong mga drama. O amping-amping niya ma'am no sa imong trabaho. Si Dayan Baler, thank you so much sir, very entertaining. Salamat pud kanimo Dayan Baler sa kanunay nimong pagpaminaw sa atong drama. Si Isabel Sirna, grabe na mo katawa diri idol, nalingaw jud mi. Salamat kay kanimo Isabel Sirna sa pagpaminaw nimo pirmi no sa mga drama na to. Brian Ortigal, nice kayo, aligri jud basta kini nga drama palami ay. Mao jud no kay kini atong drama palami ay daghan nga paminaw no, di pareha sa handumana no, talagsarap ga paminaw. Makalingaw mo gud kayo ning palami ay drama no, makatawa jud kag ahat ba. Salamat kay kanimo Brian Ortigal sa pagpirmi pagpaminaw nimo sa atong mga drama. Si Lucy Silma, salamat sa idol sa kanunay jud pagpakatawa na mo lingaw kaayo mi sa drama, sige ra mi katawa pati among mga agaw diri. Salamat kay nimo Lucy Silma sa pagpaminaw ninyo no, ug salamat pud sa imong mga igaagaw diha nga naminaw pud sa atong mga drama, naminaw pud sa mga drama no nga palamiay. Salamat jud kaayo. Si Judy Primo, hasta jud lingawa, sige ra jud og katawa. Salamat kayo idol. Daghan jud na lingaw sa atong palamiay no, di pareha sa handumana no. Kay kini atong palami ay jud mao jud ni atong daghanon pag-upload no, palami ay kung makaabot lang siya og 1 hour upload jud nato nga pag dili pa makaabot og 1 hour atong palami drama mao nga maka-edit ko og handumana no. Pero mas daghanon jud nato atong palami ay kay mao jud ni atong sentro no, ang pagpalingaw nato no sa atong drama. Nga kato akong last nga upload nga handumanan, seryoso man to, dire na punta sa pakatawa na po sa ako ang palamay drama no. Si Arnold Bornal, kalingaw jud mi aning drama mo idol, sige ra katawa akong maguwang. Salamat jud sa paglingaw namo. Salamat pud kanimo
Arnold Burnal sa pagpaminaw nimo pirmi sa atong nga drama. Si Jojo Buna, more drama pa idol, daghan nalingaw sa imong mga drama. Salamat sa pag-upload. Salamat pod kanimo Jojo Buna. Si Romy Boy. Karon pa jud ko kapaminaw idol, nabisi ko sa umahan, nagtanom migmais. Karon malingaw na sud ko sa imong drama, mawala akong kapoy ani kay makatawa jud ko idol. Nananom daig mais si Romy Boy no. Dami ka na Romy Boy no. Dami ka na kauno no, mais no. Labi na ini bag-o ng harvest no. Dami ka na isugba. Salamat kay kanimo Romy Boy sa pagpaminaw nimo no, maski busy ka sa imong trabaho dia. Si Jerome Lirna, nice drama idol, super comedy. Salamat jud kanimo pod no, Jerome Lirna nga nakakapirmi paminaw sa atong drama. Ug mao to maxiner's tanan ka comment sa ato ang part 107 ug atong gi-appeal sa pagbasa, gi-appeal nato sa pag-vlog karon sa part 108. Ato na sugdan maxiner's atong Palamay Drama Compilation part 108. Ako si Hilda, ginaingon, mahal ko ang akong bana, apan natintal gyud ko sa pagpakasa. Buot ko nga makigpalik niya apan di naman siya mudawat pa nako. Gibasulan ko ang tanan kong kasalanan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mapo na kita maabot din sa inyong probinsya, Hilda. Mao gyud dong. Ato tahigda sa bahay nilang nanay ha. Oo, oy. Adto ko matug dito ni kagabi. Pero hindi ka kadlawon. Be ko balik sa syudad. Kay di man ko pwede nga mo absent sa akong trabaho. Giingnan ta bitaw ka nga magbahas na lang ko. Nga di lang ko nimo ihatod sa imong motor di sad ka. Kung sa mga pakita mo ta dito kadali god. Bahala og kita makatambong sa pista. Ikaw good. Sige, ato tahigda. Doon naman ko nagkitagana nga kwarto si tatay para natong duha. Ininindot da. Turjak dito ha. Karong gabi eh. Balag luya ko nga mudahin ni kadlawon balik sa syudad. Sige, ikaw good, way problema na. Bahalag mga luya ta. Unsa man, okay mo yung kwartuha, ha? Ay okay ra kaayo tay uy. Importante tay nga doon na may kahigdaan. Unya, mabalik na ba ko biyahe karong adlawon tay? Uy, absent na lang, uy. Kakaapo biyan nga, mo pa'y pag-abot, yung balik po gayon. Sa baka, uy. Okay ra na tay oy. Di man ko pwede mo absent sa trabaho. Mo na akong gisulti niya tay, pero di man ko na siya pwede mo absent. Nahala, sige na lang. Nala. Oy. Kamu ba? Hapit naman mo siya katuwag ang inyong panikipon. Wapa yung wapa mo mabdos dyan ni Hilda, ha? Gusto niya kong ngamutan ang tawag apo, oy. Tiguan niya na ba taon ko? Mo sa gina akong gipaning kamutan tay, nga mamabdos na ko. Karong gabi tay. Ha? So na mo kung bati din sa inyo. Pasin pa daig. Masudlan ako ang tingyan ni Hilda. Kung bati yung murong gabi, basin og anhe, masugdan ang tiyan og bata ni Hilda, ha? Manaos ako silong ha, kay mangihi ko, kay hiun kay ko. Sige day. Sige. Doon niya may pundo nga tubig sa CR, nak. Ay, salamat. Nakapangihi na ko. Magawas na ko din ni CR. Hala, si Dondon man ang nangihi sa kilid sa ilang bahay nga nag-atubang din ni CR. Katuskig sa iya ay. Dako, taas. Hala, pariya man siya sa kumbana. Tuskig ka sa anang iya, uy. Ay, ala, nakakita siya dako. May anay. Kita silya sa kuwang nangihi ko na. Skilid sa mumay. Ito na dali siyang biya silang CR. Balik suod silang bahay. Purti niyang tutok sa kuwang nga nangisog ang bayo. Hindi man po di ang ikaw ako Ipanuktok ko manggalis pultahan. Hambog. May ikapanghambog po ni Dakon sa kuwa. Uya day. Tulog around dito nga itong nakuha. Bantay ka ha. Amping kay mabiyahe pala karong kadlaw. Sige day, matuog na ko eh. Huwag ginikadlaw na kung mamata ko at mo biyahe balik sa syudad. Unya,
magkakukag maayo. Di na nakapukawon ha. Sige dong. Basta mauna to ha. Usa ka semana ko kaping nga mo isab din silang tatay. Kay sunod semana man ang fiesta. Unya, ato na sa tamag kumbati og maayo inikpalit lakos ato dong ha. Purting hagok sa kong asawa. Wala na ko siya bukawa. Doon na ko sa parkingan sa akong motor. Uy, hala. May babae mo siya nga naglakaw, oh. Asa ka siya nga kadlawon pa man? Miss! Miss! Ang mao ba, miss? Mag-atang ka og bus para makasakay ka balik sa syudad? Taga syudad, ka? Taga dinigit ko, uy, gwapo. Tualan ko dito magtrabaho sa syudad. Hangyo ko, pi. Angkas lang ko sa imong motor. Aron makasave ko sa pamliti ba? Sige na, gwapo. Ha? Nadi kayo magtrabaho sa usa ka bangko sa syudad? Oh, banade ka ni Helda? Amiga man niya niya. Abibiyan ako gulitaw ka. Ninyo na taong ko eh. Pero, o pa may anak ni Hilda. Uy, kabati. Ako, kung ako'y maminyo, hatagan yun ako daghang anak kang akong bana. Bilin. Dun, uy, kalag ka magtunga diha. Ni alay ka pa sa akong agianan. Sabi ni mo, Hilda, dugay na kong ibog ni mo. Atay dun. Ayaw ko kuruya pa nga ka man dun. Naibaw ko mingaw ko si ex. Kabaw ko anak kay wadi ni mong bana. Busa ka na, manuta ng payag. Oh, kita ka na. Tanan na yun. Katamisay mo. Maugit mo. Maurag yung klasiha. May kay mutila sa ako. Makasakit ko ani datu. Dato di dayon pa. Bisagin na kayo. Lang na lang gabi. Nung di mana, nakubo na tatanan. Hindi na ito idayon. Mary. Labi. Ay, kita. Wigta ko ha. Sige. Ikipasod. Sige. Ikipasod. Sige. Amitay ko nasay. Datu. Bana ko pasaylo. Ako lamig ini siya. Birahe! Bombahe! lambe kayo! Okay kayo! Nag-sex silang doon ni video eh. Magipakita na ako. Igagaw na ko si Dondon. Ug matag sex nila, sayo na para na ako ang pag-video. Nga dili sila makapantay. Do, kung makahuna-una ka ni kakpaw si mong asawa ba, ni ara ko ha, available 24/7. Dali na Bilin. Sakay sa kong motor. Yes. Manuta og motel. Kaniya. Uslan man nga iyan ang gibuhat na ko. Bubaws ko. Laki ko ko. Busa, di ko magpalupig niya. Kana, mo ninindot. Ay, gipalupig, baos yun. Mo ni akong gipaabot, kinakagusto kay ko ni mo, tana. Uy! Kalami. Bubaws na kong asa. Bubas ko. Kadyo, kalami. Naku-virgin ha. Hanaptan ako sa kanina kong uyab nga inyo na sabsala. Balang nagka-virgin ba? Anak Kami ko. tayo. Dapat pa. Ako na nang wala kong break. Anak, ipatumay lang ho. Katako, katana. Kalayo rin sa gitasan sa kong uyab sa... Pag ganin mo gahi ni. Di ay, Sa matibay pagaling ka ni. na, be, ikaw ako ba? May samot ko. Ay, iplog ni kay masuk ko.
Ngayon, nakalamin ni mo eh. Sambuhat to, kaya ko to. Tan, undangon kaganahan pag gani ko na rin. Sige. Sige. Gayon, malaos man lang ka. Gay, abiso sa to'y kiskit. Dako, bayan ni og ahas. Birahe! Bombahe! Dado pa sa ilo ako. Gibasulan ko ng ako pagpakasa. Please, tita magbuwag. Maluoy ka. Mahal kay tika Dado. Please ba? Unsa? Mahal ta ka. Mahal ko nimo? Pero nagbatin to kas laing laki? Buwag na ta. Ug si Bilin. Siya nang ipuli ko sa imong dabit. Oh, dili ko. Buwag na ta, Hilda! Dili ko magkigbuwag di mo. Pasaylo ako ba? Pasaylo hain taong ko. Pasaylo ako, aling natayog ako, tungod sa gugma ko nimo. Gibuwagan gid ko sa akong bana. Mahal ko ang akong bana. Ug gibasulan ko ang akong pagpakasa. Gibasulan ko ang tanan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Glenn, ginaingon. Ayaw tugbangi ang nahimo kong sa. Hinumdumi nga lahi ang babae ug lahi ang lalaki basta ingon ana na nga klase sa pagpakasa mahitabo. Muning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Asa ko nimo dad Glenn? Asa pa adto ta sa mabugnaw nga dapit. Do, uy, kadinalian sad nimo, uy. Mo pa gani pagsugot na ko nimo. Nya adto dayon ta? Bati ako eh. Aw, si dugayan. Kung man atong check-in, man mo din taog mo dayon. Nga mo din ta. Kutog ba yan ang kumbati ibabos ka ma, di ba? Kung wa pa lang ko maibog nimo ay, di tagit ka sugtuin. Ay asawa pa ya ka. Pero unsao naibog man ko nimo mo nang bahala na lang ni. Pag aning ate. Lamian mo mo dagtila, Glenn. Sana all. Hubaga aning Di mo ate. kumot. Ikumot mo sa kong boobs. Lami. Kalami. Anak mo gid na. Ari dressing mood niya sa ibabaw kumot. Madalami na kayo. Lami na kay Lami Glenn. kayo. Ari. Glenn. Oh. Glenn, basbasi. Basbasi bakit? Glenn. Basbasi bakit? Glenn. Birahe! Bombahe! Unsa? Ang akong bana nakita nimo nga may kuyog nga laing babae dito sa downtown? Stang labi nga yun nila. Klaro yung duna sila relasyon yun. Mahimo ba, Bador? Ayaw rin butang-butang yung sa nga akong bana? Oh, Butan si Glenn. Ug dili siya makahimo sa pagbudi nako. ang nakaranay mo. Buto ko pag di ba, day? Pankining ako, dahil ka, no? Sulti lang ko sa tinuod. Dahil di ka na, dahil isulti lang ko sa tinuod. Moabot gani ang higayon nga masuta ni mo nga doon na siya kabit. Pasli na siya, oy. Oh. Og, niyara ko ha, paabot ra ko ni mo. Kaya ang karon gugmag yapon ti ka. Bador? Unsa? Wa pa mauli ang imong bana? Wa palagi ma. Basig nag-overtime. Para baka siguro ka kung nag-overtime o wa. Tawag opisina. Gitaw ka naman ako, ma. Nya? Iya tong kauban ang nakatubag. Nag-overtime ko, no? Pero mag-alas 3 naman pasado sa gabi, Wa pa man mauli. Kung mag-overtime na sila, mga alas 8 mauli naman na siya. Adios. Klaruhada, oy. Kay basig may kabit ng bana mo. Ug tuaron siya ni lumlum sa iyang kabit. Ma! Nyo na lang ka uli po. Ini ka uma.
Pagpunta kay sa tag-churcher dinis amo. Sige na po. Di lagi na pwede. uli. Di pwede masuko gid akong asawa kung di ko makauli rong gabi una. Mangita pa gani kung unsay akong ikatarungan rong gabi. Na dugay kay ko na uli. Di ko gustong mauli ka. Mau gini ako ganahan mo ba? Kay mahilig kay ka sa sex ba? Mo sa ni gusto na ako. Nandun sa suratong panagdate ha. Ani unya tas among bahay para makasave ta sa gasto ha. Oh, sige. Churcher tag maayo Okay kayo. Sana all. Ha? Nya, ari na ko ha. Ito na. Pasirit ang padaga ng motor sa gisakyan sa banang dili ah. O sila kalibot na taon nga gibidyohan ako sila nga nagako sila ug naghaw sila tungod ng pultahan sa maong bahay nga ilang gisudlan. Pita no? Bahay tingali na sa babae niya. Madali ko. Sakay ko sa motor. Aron pakita ko ning silang tanan. Mubi ako aning dapita. Pida. Abi na kung adto sila mag-abot sa downtown diyang gisundan ko siya kung gisakyang motor ni Glenn. Pero pida man. Usar mo ka bahay dahil adto diyan niya. Nakita gina kong diyang kabit. Nga mo'y may ablis portahan. Pauli lang sa bahay. Ugma na kong kikita kang dilya. Nganong karon ka lang mauli? Oy. Lapas alas 11 na sa gabi eh. Kwan. Sorry ka day ha. Ang akong kauban sa trabaho ba? Nangimbit tarong ko ng panihapon sa iyong birthday ko. Kinsang kaubanan nimo ha? Babay o lalaki? Lalaki siyempre day. Lalaki gina. Glenn, kinira ikasulti ko nimo. Uras nga masayra na ako nga doon na kay kabit, magmahay kagyod. Kay batasan na ako nga dili magpautang. Kung may kabit ka, mga bitsad ko. Day dili ha. O na, bagi ka na kabit mo. Kung dili ka gustong masakpan kasi mong asawa, umubaw siya og pasakit mo. Tingnan yung mga bit mo na siya. Pero pa, yung pananglit ba? Iya ko masakpan. Di ba yabayo nga bawo siya? Kay babae ko na siya. Lahi man tang mga lalaki kung mo ay mga bit kay wa may mawa na to. Pero ang babae pa, mausab ang ilang sukod kung magabit sila oy. Oy! Mausab yun ang sukod sa ilaha. Labi na og mas dako ang bunal sa kabit. Ikaw ra ba, Dos? Baya, kana ra bang imuha, no? Na, igo-igo na gidakon, ana. Manggabit gani ng asawa mo, unya, makakabit og dako ba si imo? Aha, bantay ka. Makakanta ka ginugmahay, do. Dili pa. Di ko musugot ng mga bit sa dilya. Gikan karon. Likayan ko ng akong kabit. May kabit ka di ay siya. Hindi ko gipatiyan. Day, hindi na ako nakuha gikan nila. Naghaw sila gawas sa portahan sa maong bahay. Pandito ka sud no? Siguro ko, nagtagay sila sa kalipay dahil. Pes, di na kinahanglang masudya pa ko niya. Ipasa na ko karon dayon ng maong video. Ug pagkahuman, magkuyog tabador. Buutan man ko, day. Buutan bitaw. Pero musugot ka. Oo. Dako ko gusto ni mo. Kini nga ako isulti ni mo, day. Kung magbuwag mo si Umbana, arira ka na ako. Andam ko mo sa gakay ni mo. Buutan kay ko, no. Buutan mo lang. Bahalag dili pa mi magbuwag. Buhaton kong iyang gibuhat na ako. Tanan na. Magkuyog ta. Ganahan ko nimo kay buutan man ka. Day. Manutag mo, tel. Ayaw, day. Ayaw. Uyap na ta, ha? Ayaw. Di gyud ka? Ito na. Lagi.
day. Sige, day, abi na mo ang bisan may napaka-pero. Napay ko niyo. Day, sabi. Manukod makakalit eh. Ako kami anda pa to eh. Ang gandaan ko anak. Basta. Taron. Kung ipasuod akong dilaot. Ang gihigop pa na ni magmay. Ang batoy. Karoon pa ko anak na. Diday na. Ang tanaw ni mo, day. Marang tabo ko. Batoy. Ang lamian na batoy. Bawas ako, eh. Ikigod ng ako. Sige. Abata. Dada. Lamian niya. Magdua-duaan sa iyong dilaot. Yan ako, ani. Ako ayo. Taas pagkat ka ayo. Ika na ni mo. Ika na mo. Ida? Masama. Ali, ako. Dali sa babaw. Ikida, day. I-shot na ako. Birahe! Bombahe! Malaway ka day din ya. Buwaging imong kabit day. Kay, wa naman ko sa akong kabit gay. Gibuwag ka naman ako siya day. Bala ka diha. Huh? Di na ako makahimo sa pagpakigbuwag niya. Dili naglan. Didilya, di ka angin nga mubaw sa papangabit day. Lalaki ko day. Way mawa na ako day nga lalaki wag ko. Ha? Saba diha, istorya ni mo ay. Huh? Bisa ko sa pay mo isulti. Dili na ko maminaw ni mo. Oh. Nahigugman ako sa akong kabit. Og ikisadan ani. Ikaw ang unang nagluib sa tong kaminyoon. Oh. Ikaw ang sadan sa tanan. Didilya. Lagi! Bisan giunsa ko sa pagpakiloy sa akong asawa. Agyon sa minaw na ko eh. Napuno siya na ako. Makigbuwag ni gid siya na ako. Bisag ako pa siyang patyon. Kapan di ko makahimo sa patay niya. Bisan pag mudapat niya. Kay ako ang unang nagluib sa among kaminyoon. Ako ang unang nagbudhi niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Carding. Ginaingon, dili gid maayo nga ako sa kabana makatilawg laing babae. Kay di na ganahan pa nga budog siyang asawa. Mao gid ni tabo sa kinabuhi nga dili na ko mahimong malimtan. Oy. Basta lagi, pre. Baning kangutan gyud nako nga mauyab ko na Smirna. Lami kayong babayhana, uy. Kada ko tingog. Uy, wala sa may pagtanaw na siya nako. Hinayang tingog dimo kada ko dimo tingog. Ay mga asawa, basig magkadungog to. Uy. Yan mo eh. Basig nasa asa nyo ba eh. Kim kahiskot ng imong ibgan eh. Dunggan ka sa asawa nimo na. Tuwa man siya sa kusina, pre. Nag-andam sa atong sumsuman. Ano mo na? Buhilo man ang gugut, inigdool niya. Ako kikagtingog. Ay mo na yan. Kana. Ay mo sa yung dagay, pre. Okay na. Okay na. Kusgunin mo. Be. Pre, na imo asawa eh. Napingon din eh. Namiss ng asawa ni mo, pre, oh. No. Di ba yung budian ni mo, pre? Di ana siya, pre. Sabon, di ana siya. Dong Mando. Day. Darang inyong sumsuman. No? Putang na diha, day. O nga, biyahe lang, mi. Pagkagwapa din ni mong asawa ni mo, pre, Mando, eh. Abuyag, pre. Swerte ka kining Marirakil, pre. Mao pa, pre. Doon pa daay ko. Pero si pare ni mo Mando, no? Sara kay motor jack na Ay, ko. kara. Magkauna-una na lang tagpangitaglaing naki nga motor jack na ako. Mi ani Marirakil, eh. Di may mga
iya bulain is Parimando. Tukar no gana na ko na. Nga nakita na ko sa malalakil nga. Siya kes nina. Nagisulob. Lakraki panty. Kantambo karbas iya ha eh. Niking pahutan. Doon lang ko sa mo. Pahimuntan ko akong asawa. Uy. Oh, Dong, mura ka magtika-inom. Lami, anday sila eh. Ha? Lami! Uy, karding, imo ko mong asag kalit. Uy, matagas! Ilan na may matagak eh. Bukir kung matagak ha. Kwarto lami kayo, lami kayo. Dali, kwarto di ka magwanta. Lami, ako niya mo eh. Lami, basta makainom ka tuwing siya ko na Pagka ikahangkaw mo kag-utok lo eh. Turja kasi mo asawa niya, sawang karding. Ang asawa ni Mando may imong gi-imagine. Oh, ogaw. Lamis kining asawang Parimando eh. Unya, si Parimando ra ba? Tunay lang babae, nga naibgan. Ako pwede kasawang marirakil, di ko mga bit. Uy! Kana sa asawa ni mo gaw, di mo nabitawan. Guwapa na. Ha? Guwapa na asawa ni mo eh. Di nabitaan nga babae-babae lang. Swerte ka nakasawa ka ni mo sawa oy. Ay, oo, noon. Mabitaw nga, kung ako'y babae nga ganahan, adto na ko ipahungaw sa kong asawa. Di ko mga bit ko eh. Di ko mag-akos pagbudhi sa kong asawa. Unsa? Nagkuuyab na mo sa Andrea, pre? Oo, pre. O karon inig-off na to sa itong trabaho. Mag-abot mi sa downtown, pre. I-check-in ako ning bayana. Lamit ining bayana, pre. Kaluoy sa taon. Ha? Kaluoy sa simong asawa, pre. Sus. Kalamiar ba sa asawa ni mo, pre? Apay, madri, sus doon. Uy, pre. Ha? Uy, unay, pre. Wa, bitaw, nidayag na ko. Oh. Sayang nga budhian mo, kalamias mo asawa. Bugan, pre. Kita na ka, pre. Oo, tamakit ano, mag-short-short ba? Pero wa ka, dahil ng ako. Naluoy ko marirakil, eh. Ang kuyaw ko na, masakpan ka diyan, may kabit ka. Umuduwa po siya glaim, pre. Magpatulja po na siya glaim laki. Oh, pekarding! Aron dili magduda nga akong asawa, pre. Kinisa akong lakaw ron. Kay basig, gabian ko uli karon, pre. Hapita sa bahay si kining Mari, pre. Ing na nga, doon ako'y birthday nga kitambungan. Umutuo ka siya? Ay, tuo lagi na. Masih bebong siya nga. Wa ko yung birthday. Hibaw ba ka na niya? Hibaw siya. Kung asa ka, to ako. Kung asa ko, to ka. Kunya, mo na. Ikaw na lagi mahibaw mo diskarte sa akong asawa, pre. Miad ba sa akong asawa? Diyos, diri, oh. Siya dyan. Uy, pre. Uy. Oo, ano, pre? Hindi dahil ako. Basta mauna to, pre. Basta kay, muturjak ko karong bago na kong uyang. Cute king babayhana, pre. Bughaon ko kining babayhana, pre. Yan ako tungos lang ba eh. Nasa gate. Mag-doorbell na lang ko. Nanganak ko dong Mando, kadiyot lang. Uy, nito siya nga. Ang yamba na ang niya. Taon sa marakilo eh. Wala siya kalibutan. Ngayon ba na, tuwas lang babae, may turjak. Ay, paman, wa paman. Nanak ko dong, kadiyot lang kaya ablihan ako gamayng pultahan sa Kate, ha? Dong nag-duster lang baya ko. Uy, Yawa ko'y brag panty. doon ako si bra upanti. Pagkaway batasan manulti na ba? Hi, dong man. Hala, pare Cardin. Ikaw malaki ning niya. Mari. Wala na ko yung kauwabayaan ni uy. Ibis ra ba kayo ni sinina na akong isulob. Unya, ako'y bra o panty. Ay, agyan mo, Mari.
Sus, lamian ni motor jakon, oh. Kung warong imong ba na, Mari, kay importanteng gilakaw, padayon ako, bi. Pari, uy. Pari, ay, simong yapon katutok na ako, uy. Wala. May tuybo lagi ng atubangan si mong kasunis, eh. Nagsigig panudlo na ako, oh. Naglihok lagi na. Katuljakon nini mo, Mari. Labi pa tumuli si pare. Patilaw ako ng kausap, eh. Uy. Sige na, Mari. Kausa lang, Mari. Ang nga, uy. Nagapiyaan ko maayo na. Hangat kik-six ko ni Mariracil. May kini kayo may mabting primando. Ang ako kang asawa ron. Natagbaon ito paabot ako. Halo yan na ko na. Hindi ko magkahimo ko na mga gadong turjaks ako ang akong asawa. Luya ko sa mga gibuhat ni Mari. Tay paragot sa mani. Uy! Ang nga, uy. Ano maning imo? Tiyam mo to'y hakaw. Ikapoy na, day. Ha? Ugma lang ta magturjak. Adi mahimo, uy. Kagusto ko. Ay. Tay paragot, tay patay paragot. Sa mani bahos imo. Di mo ginaplot. Tukas tinuod ha, tukan. Muna, mo, bahuang. Oo. Tukan ako, ba? Gikan ka ni Turjak og laing babae, no? Uy! Tukas ako. Uy! More pa, Kakan ako karding na makaka. Okay, hinaplot ti imo ha, oh. Imo preste. Kunin si Butot. Hello, nabya. Wala. Imo ta, imposible kayo gyapon. Imo pre... Nanahong tinabal. Sa pagkabutugan pero karo kayong gigamit ka. Gigamit ka laing babae. Ha? Busa, di ka lagi magbahay na ako, ha? Ako magpatroljak sa tuglaing laki. Bisig suko rin kayo kong asawa, pero wag ko butugan nga, nakaturjak kong lain. Bota nanguha na ko nga, o strong nga ako. Mihilong sa siya kay mi strong mga ako. Ang nga, uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Juvie, ginaingon, bisan og imudmud pa nato nga atong naong sa simbahan, kung dili putli ang kasing-kasing ug maut ang batasan, tiyapoy kapuslanan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, di na ko mahimong mahikalimtan. Juvie, nakaluto ka na para pamahaw? Oo, nakaluto na ko, ma'am. Maayo, kay mo sayo migsimba si sir nimo. Ingna lang ko, ma'am, kung mamahaw na mo, aron maandam ko ang pagkaon sa lamesa. Pag-andam na lang diha. Kinahanglan pa ba kang sultihan og balik na mamahaw man gyud mi? Sige, ma'am. Kung pa lang ko magkinahanglan og kwarta alang sa kong mga manggoy kay nag-eskwela, hagbayra ko ni pahawa dining baya. Hinimba tuod pero dili pud makaon og iro ang batasan. Uy. Ay! Iro! Ala! Ay! Nairo na din ko ron? Ay, Sir Carlo, ikaw din eh. Sorry, sir ha. Nakalitan mo ko, sir. Malinggaw ko kunin mo. Labi na, makalitan ka? Sir, palayo na nako, sir. Basig, makita na sa kang mami ni mo nga nakigsulti ka og katabang. Makasabaan na po ka. Ay, ako abugaw eh. Di man kabuto ko sa mama ko na. Mudol ko mag-isulti ko sama ninyo. Bisag helper lang mo. Pero, isulduhan mo mama og daddy. Pero, nahago mo. Kamatiman sa unsa may among kakinahanglan. Wa na. Tuara. Pak na pak. Sige na, Sir Carl. Biyaan sa taga ha. Ay! Mami! Mao ni resulta nga mag-igat-igat og sayo. Di na init ang kape nga akong giinom. Init man na ganina, ma'am. Pero matod ni mo nga mag-andam kong daan kay... Hilom diha! Murason ka pa gyud da. Ma, naon sa ka? Yan ho naman ibusing ka si Juvie. Ay ko gilabti, Carl. Kay ako'y nagpakaon niya ng atong maid. Mami. Gusto na, Carl. Juvie.
Pag-ilis sa imong gisulob kay nabasa sa kape ang giluwa ni ma'am nimo. Oh, sir. Liwat si Carl sa iyang amahan ng puutan. Si ma'am, bisag unsa kung pati siya patasan. Magkita nga wa sa lugar. Ma'am Conchita, daghang salamat sa gihatag ni mo donasyon alat sa simbahan. Why sa pa yan, Father Jonas? Dako ang kantidad sa kong gidonate, Father, kay mularga ba ako sa Amerika. Di ko makasimbag mga pila ka Sundays. Mao ba ma'am? Iampo ko ang imong pagbiyahe. Basi kang imong iampo, Father Jonas, nga makrash ang eroplano nga akong sakyan, ha? Uy. Oy, what na imuhatag og donasyon? Ma'am Conchita. Tolo kasi man ako nga wa din hijuvi. Hugot ko ning ibaod nimo, ha? Likayi ang amahan og anak. Palayo nilang duha. Pasig inig-abot na ko gikas Amerika, mabdos ka na. Agay! Simbak ko taon, Ma'am Conchita, uy. Nanimbak ko ka. Sa ato pa, may posibilidad nga magpahilabot ka either sa akong bana o sa akong anak nga si Carl. Dili taon, Ma'am Conchita, uy. Ay da, Oroy. Ayaw nagtubayi si Ma'am Conchita Jubi, oy. Takles kaya na siyang manulte. Sakitan bitaw ko siyang gisultiyat, uy. Ay da, Oroy, oy. Unsa kay reaksyon no nga? Mamabdos ka og si Carl ang amahan? Ha? Unsa? O ganun na-apil man magkiskot si Carl? Da, Oroy. Wala malilong na ako nga naibot as Carl ni mo. Ako naman gani ang gisugo nga magpatabang siya aron sugto ni mo siya. Unsa? Mao kada Joby. Dugay ko nagkagusto mo. Ayaw, anak Carl. Dili ko angay ni mo. Tungod ba kay maid lang ka? Mauna ang katarungan, Carl. Ang akong gugma, dili magpili ko no, unsa ugin sa babayan ang gipitik ini. Istoryahe! Carl. Yes! Fishbowl ang life, good for 3 weeks, di ba? Huy. Lipay baya kaayo siya. Ayaw kalimot hayats. Na CCTV camera sud o gawas ining bay. Mong intawon magmatkong tas atong mga gipambuhat kay wa si Ma'am Conchita. Ready na mo, Yads? Joby? Ha? Kay asa da ita? Manuroy. Isulit mo sa lugar nga wa pa niya maadto. Dili lang ko, Carl. Kasapan niya ko ni Ma'am kung may bawas siya. Ay kadlok. Ako yung manubag ko panangit. Magkasapan mong mami. Sige, tanong mo. Kining, Yads. Wa din mo sulti si Jovi nga rest din ninyo karon o manurit ang tulo? Rest day na mo ron. Og manuroy tang tulo. Sige. Okay ko, Carl. Muban ko sa inyong pagpanuroy. Wow, kanindot din niya pita. Uy. Carl, salamat kayo mo ha. Kung wa pa may mudat adin ni si Yads, di siya kumakaani din eh. Mahalo man nga resort, Sir Carl, oy. Ay, magpinta ng mahal, in the pita. Ay, importante nga, ma-enjoy ita. Sir Carl, sana malang ka bakanting raw mga available. Okay ra. Aron dili ka kung pera ng Sir Carl. Oh, pa, kitang tulos o sa kakwarto, Yads? Unsa man? Dili ka okay, Juvi? Unsa man? Anak ka matug sa bus? Sa room yun, di ba? Mga go. Dili na tang mag-inarte. Tuwa na si Carl. Nisa ka na sa pambot para mag-island hopping. Huwag kita mag-nguban, oy. Niuban na lang ta ka. Ay kung basula, Yads, kay mahadlok ko. Simbak ko, malunod pala ang pambot. Unsaon na lang, pira ba ko kamaong mo lang, oy. Niga bang kay ka, oy? Ano kang malunod? Ako, maghubog ko tonight. Kina-hurt ko. Nabasahan ako ang cellphone sa kong jowa. Mabdos na ang babay. Ay. Ikaw rin usan ni Asbe ba yun? Hayan man si Yads. Na to aslayo ay di pa hilabot, nag-emote kay nasayra niya nga magipamabdusan ang iyang uyab.
Uy, mau ba? Mm. Mau na lang kong katulad ninyo, ha? Sundan niyo mo sa atong kwarto ng resort ko na. Magduka na mo. Oh, sige, Carl. Sige. Sige. Kaniya ka ba nakidup ka? Nauna ninood kong Carl na. Ay, may pagkatuog na lang ko. Tuog lang ko una nila sa kwarto. Kadawatan sa na ko siya. Samot akong duka. Punta na pa itong payot. Una na lang ko sa kwarto eh. Bahala na ni. Nagtalikod si Carl nga nakita. Nakatuog na siguro siya. Makinay lang ko aron dili siya madisturbo. Uy, wala niya naman ko din yung payot. Kita na. Ani maong pino ay. Joe. Ano naman kasubos ka kutson? Di kas katri, oh. Okay, uy. Kami lang ni Yads ang magtupad diri, No, masugot. Ayaw kumpiyansa ni Yads. Pabayot lang na. May labtan niya kaniya. Pabog naman na. May na ako'y maghilabot mo kay lalaki kong tunay. Joke na. Nag-order ko kung kabutilyang beer. Ito doon din sa kwarto. Tagtulot ak butilyado, ha? Unsa? Sakto na itong daha ka botilya nga beer nga nainom mo, Carl. Medyo nalipong na gid ko. Luffy. Nalipong na ako. Sorry kayo. Pero, higayon na natong duha. Carl, gidapos mangkunin mo ko eh. I love you. Pagkaroon niya siya, it's pasi makamata. Hubog na siya. Hubog. Ayaw. Gagsa ko kukot, Joe. Promise. Ano sabi nasultan niya itong gibuhat ka ng nabiyo na. Dili ka magmahay. Pag-asawon ko ikaw, Jobe. Sana all. Nauroy. Dili ko tartong hubog, no? Ay, kalayan sa kong kibating. Nakabati ko sa ilang mga ago. Wala gagapugong si Carl. Turjak niya di Jobe. Nauroy! Nga, uy. Hala. Ay. Nagbata na dahi ka. Carl. Ha? Wow, ha? Kaswita din yung duha. Usa pa kagabi bagat na din nga nag-check-in? Inanan mo kaswit? Pasabta ang bayo, tabta. Itabo na mong duha gabi, eh. Huwag pakasalat ko si Joby. Tao ko. Unsa Yads? Hindi ba ko bayot? Kanang tsurjak mong duha gabi, kay nagmata ba ka tong orasa? Urasa? Carl, gikulpaan ko. Niabot na ba imong mami kikan sa Amerika? Relax. Ako rin may baw. Unsay gusto mo pagigsultihan ako, Carl? Mami, just relax. Relax. Ha! Di ko musugot nga pagkaslan mo kining atong maid, Carl. Hantok-kira ka ng babayhana. Ma'am Conchita. Ayaw paghilak. Ayaw ko drama-dramahe. Ayaw sa mga. Bisag bihin lang si Joby. Pero love ko siya. O pakasal ko siya ba? Sugot ka sa dili. Carl! Ako nugat. Kasakit. Makaginhawa. Sige lang, sige. Sige, hindi ko ba acting ni mo, ma? Magpakasal kong Joby. Sige! Sakit lang. Magpakasal ka ng atong maid. Wa kay madabit o sa kadako. Gika na mong daddy ni mo. Magkamang ka mo sa kaon. Ipanumpa ko ka na. Gipakaslan ko ni Carl, bisag maid lang ko nila. Sana all. Wa mo tambong ang iyang mami, pero ang daddy na, Baot ka kaayo si Ma'am Conchita. Sigig simba, pero pati kihapong batasan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lelek. Ginaingon, dili giday maayo alang sa usa ka lalaki nga masubrahan ra kabuutan ngadto sa iyang uyab. Nga halos na lang gani dili mo hawk ug mogunit sa kamot. Kay kuyaw kon ang uyab na hinuon madisgrasya sa laing lalaki. Mao kinay nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong mahitabo. Mao ba, Dak? Mag-date na sad mo ron sa imong uyab nga si... Unsay nga nato imong uyab, Noel?
Oo, nay. Noel iyangan. Nya, Domingo man sa drunay. Maong manuroy na sadmi. Kanang manuroy mo, nak ba? Asa man sad mo sangko, nak? Ako koan, ang buot kong ipasabot ba? Gida ka ba sa motel anang imong uyab? Ginhawa ka magudaglaw, unsa man. Gisigihan ka naghilabot anang imong uyab, ha? Hagdan na sa kasaloy. Ang tinuod na ino. Wa pagyud ko mahilabti ni Noel. Mutulo ka tuig na lang gud mi kapin pero wa pagyud taon nay. Uy, mao ba? Uy, kabuutan ko day anang tawahan na gud. Kung mag-date mo day, asa raman day mo? Asa man day kanya dad, ah? Manuroy sa plaza. Ha? Musimba. Ay, maura gyud na nay. Gusto na unta ko nga makatilaw langit nay, uy. Hagdo na ko siya kasal mo, balibad man sad. Kay doon na pa ko na sa manghod nga gipa-eskwela. Ay, sagdi lang gud, nak. Ang importante nga putli ka pa. Tawa ka pa niya hilabti. Aron kung simbako, di gyud ka mo ang magkadayon, may ikapanghambog ka pang ikahatag sa lalaki nga lain na sa dimong mauyab. Kay virgin ka pa man. Sige nay, uy. Ado sa kos kwarto. Magwa kog tuwalya. Maligo sa kunay. Kaigang bes pamati sa kong lawas, uy. Hawang. Mura ko gustong mutila og lawas nung kalipay. Sukad lang nga nakakita ko sa Noy Baldo. Misamot man akong gana nga makatilaw na og laki, uy. Biga ni Bi. Manambukos bintana. Basig na siya sa ubos. Dihang napita, oh. Diha, gito na ako nakita sa Noy Baldo nga nangihi. Nga nagatubang dinis bintana sa kong kwarto. Oh, pera. Huwag magpalipak ay. Siya man ang bigawas silang bay. Huwag naapaingon sa tubangan na niya kong bintana sa kong kwarto. Oh, giablihan na niya yung zipper sa karsunis. Wow! Kagahi sa iya. Ninduta ka ng iya gunitan, uy. Ako... Oh, Noy Baldo. Oh. Mitulog na. Ako... Oh, Baldo. Nala, bihangat siya. Huwag iya ko nakita. Uy, kauwaw ba ya, uy? Nagkasugat pa ang among tinanawan. Pero bahala na. Tiwason ko di akong gibuhat. Unsa? Ingon ana ang gisulti ni Noy Baldo nimo? O gaw, mahayop mo na siyang pasaylo ni mo sa nahitabo gahapon. Ha? Kay nga no? Unsa man di ang gisulti nimo gaw istong? Kuan, nagpataka lang ko na siya atubang sa pagpangihi. Uno niya, nakita ko no nimo ang iyang purtik isuga. Agay! Mao nga nangayo siya sorry kay wa man kuno to siya magtuo nga nanambo kuno ka sa may bintana taon sa imong kwarto niya. Kita kas iya nga ni tindog ug maayo. Okay ra gaw uy. Wa man siya makasagod. Ako pa man gani ang gibati og kauwaw kay nakakita ko siya ha. Ano ba gaw? Oo niya. Ay, una na ko nimo gaw da. Kita jud kasi iya gaw. Ha? Unya usay mong ikasulti niya gaw. Kuan kining dako ang iya hagaw. Unya taas pagyud gaw. Ha? Mao ba? Unya mao sa resulti sa uban bitaw nga nibaw sa gidakon kun kabaldo. Bitaw nga pilit kun taon kay na yung asawa nga si Winda. Pagsige lang ko kuno nagpasiksis Winda kay hadlok nga makitag lais baldo. Mao ba gaw? Oo, uy. Mao bitaw nga pusot ilang anak. Pila na ko nakabuok ilang anak. Dagko na ilang mga anak. Sige gaw uy. Muli sa ko gaw kay mabisita ron ang akong uyab. Sige. Kanang imong uyab gaw. Unsa man naka-score na nimo. Ay da, wa gyud taon gaw. Nasubraan nas kabuotan nas Noel uy. Ako gani unya ang maglagot, magpa-turjak yung kog laing laki ba? Uy. Kay gusto na gitaw ko motilaw og langit gaw. O ba gaw? Kung mauna sino Baldo lang gaw. Mao ipatilawan nimo. Hibat gyud ni imo gaw. Wow, kanindot ka kung may tabo na gaw no. Ganahan ba gid ko gaw. Kay dugay na kay kung nangandoy nga makatilaw og langit gaw istong.
Day, ing na lang ko, day ha, kung makul na ka din sa plaza, kay manglakaw ta. Asa man ta? Ato ta sa simbahan, day. Simba ta. Haladong, tanawa ko naman nag-uyab sa unahan, Nagakos og naghawak lagi na sila ay. Nga, nag-inukubay sa ilang mga ngabil. Hindutan nilang tanawon, uy. Wa ka maibog nila dong. Wa ka masina sa ilang gibuhat. Uy, day. Huwag ka mga bastos bayan ng mga tawan mo, Hindi man sila maggapo sa maghawak sa plaza. Dili kay sila raman good. Nay, sa atong kilit, Manag-uyab gihapon nga naghawak og nagakos, Ay, ninduta gid nilang tanawon, uy. Wa ka maibog nila dong. Dong kita sa dumpi. Kaksa sa dumpi niya maghawak sa ta. Sige na dong, Noel. Day, lilit. Uy, dili, day. Dili ta mo sunod sa ilang gibuhat, day, ha? Mga bastos na sir, day. Ang magtiayo na lang ang maggapo sa maghawak, uy. Huwag labaw sa tanan. Dili nila din hibuhaton nga naas publiko. Uy, mga bastos na sila, day. Kining dong. Magminyo na lagi ta, dong. Gusto na yun kong magminyo na ta, dong. Ay, kani. Kunya na lang, day, uy. Eh, doon na pa ko ipa-eskwila nga manghud. Kung makalampos na siya sa pag-eskwila ang akong manghud, day, kanang ako sa akong gigastuhan, ano na ta magminyo, day? Kana, day na. Asa man ta? At ta simbahan, day. Simba ta. Simba dito imo, oy. Day! Simba to, day, oy! Simba dito imo, buanga ka. Wa kay ayo. Bisit! Magbuwag ta, oy! Magbuwag ta, Noel! Wa say ayo. Wa say lami nga pagkauyab, nay. Ay inana man yun na, day. May laki man yun nga ingon ni Ana. Nga, di na magminyo kay ado na paigsuon nga patunghaon. Okay raon tanan ako, nay. Pero bayot siyang dako. Gusto na ko mutila og langit, nay. Uy. Apan bayot siya. Busa, mas maayo pag magbuwag. Mas maayo pag mangita ko laing laki nga mahatag ang gusto ko mahitabo. Lilit. Unsa? Manay sulti ni Noy Baldo, day. Uy. Sukad ko nung nakita ni mo siya. Nagsige na ko nung siya hunahuna ni mo. Gusto siya nga manguyab tan mo, pero minyo lagi siya. Idarera na ko nung siya. Gusto siya nga mutilaw ni mo. Mao bagaw? Mo ni sulti ni Noy Baldo? Ugaw, unsa man? Kun mao, sige gaw. Ingna siya nga makikita ko niya. Ingna siya gaw. Ingna siya nga gusto kong makatilaw og langit uban niya. Matra. Sige gaw. Ako si atuon gaw, ha? Sultihan ako si Baldo nga makikita ka niya. Tara. Birahe! Bombahe! Agay! Di na good ko virgin. Human sa nahitabo na mo, dili na ko mahimutang. Anunay na ko magpangita ni Noy Baldo. Nganong lami man gyud ang ginadili. Uy. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Juvie, ginaingon, alag ingnon kong bakakoy ug bahalag ikumparar ko sa usa ka video game machine nga ang score pulos bakak. Ang importante nga nakakapit ko sa patalim. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Park! Isa nang babayana? Hay, nana ba? Kanang nag-MC good? Ay, si Juvie. Yan naman. Guwapa siya. Tukar nga sang pagkairo aning tawhana ay. Iro good town. Ay, patagag sulti diha, uy. Amiga mo ni Jovi? Ipalaila ko niya, part B. Hi, Jobs. Hello, Johnny. Kumusta? Okay na.
Ngano ka? May gustong makigila-ila ni mo. Kinsa? Ako, miss. Ikaw. Gwapo ka, ha? Kana da kay magkasinabot mo ana niya kay ganahan man kay nagwapo sa juvie part. Kisa yung munggan. Salamat sa mabaghatid na ko, ha, Monarch. Welcome. Hain mo yung bayan na. Ay, dapat sa sud. Ihato lang, teka. No, ayaw na. Pwede ka makasud. Ang imong sakyanan dili makasud, I mean, kay gamay ra mga agianan. Okay ra ko, dinhi na lang ko. Okay ra ka? Mingo na ba, Jub? Ay sus, okay ra kay ko anak, uy. Tagadinhira man sa gugugod, Monarch. Kailan ako ang mga tao nga namuyo ining kapita. Wag gyud angay kabalakan, okay ra gid kaayo. Kay kung rapon ko ang magpa-rape man sa ko, labi nagguwafo. Joke, oy, joke. Sige, wala og na ko. Thank you. Sa uulitin, Monarch. Jube, anak, wa na ko'y tambal, day. Hala, para ba ko'y rocket ron pa? Sa sunod si Mana pa man. Pero, ay kabala ka pa. Mangita ko paagi nga makakitag kwarta aron makapalitas imong tambal. Sorry, sir. May giuna-una maguko. Karaang kansyon. Unsa ko na? Nanakog lagi. Kagwapo niya. Pero worse na lang. Kung dili ka pa itsula, ano? Hagbay ka rin license driver na ko? Sorry kaayo, sir. May giuna-una magud ko nga problema. Mong nawa sa kong una-una nga nagpatunga na di ko sa karsada, sir. Problema? Kwarta? Nakatag-an lagi ka, sir. Kung nakatag-an ko, dali. Sakay sa kusikinan. Ha? Tarong da, sir. Uy, asa man ko ni mo dadun, sir? Simple. Sa motel. Nge! Sorry, sir. Dili ko mupatol og old man. Old man ko, pero dili ko dirty, ha? Hatagi ko anak. Ha? Unsa, sir? Uy! Di ara pa, tumar na si mong tambal pa. Wa man ka kakarakit ron. Kakita ko glayang racket pa. Unsa man? Basta racket pa. Tubig pa, Nya dere mong tambal, Salamat. Dili maayo nga muskip ka ani, ha? Salamat. Sunod buwan, ani ka na panhing maong kondominium, ha, Puyo? Aron sa pagsiguro nga mamabdos ka gud. Rafael, nganong gusto magkag-anak? Wa ako'y anak. Gusto ko makakita sa akong liwat nga ako gi muligot. Buguya sa di mo manulti, Rafael, oy. Jeprox kay ka. Si wifey di ay ni mo, Rafael, way anak? I mean, dili siya makahatag ni mo og anak, ha? May anak siya pero dili ako'y nagligot. Dili? Ikaw? Kikinsa rin nagligwat ni ay? Ang iyang bodyguard o personal driver. Uy! Dato kiday ni Rafael. Ikaw kay batanon ka pa, I'm sure. Makaanak pa ko nimo. Pero Rafael, baogon man ko. Baog ka? You mean, di ka makahatag na ko, anak? I mean, gibuog ko sa kondonggan na pagkabata na ko ba? Pag-isgot yan ha, kay ludanon ko. Ay. Sorry, Rafael, sorry. Unsa man? Okay ka ba, Juby? Bayran ta ka o 3 million pesos. Unsa to, Rafael? Mahapit ko mabungol gyud. Hatagan ko ni mog 3 million pesos? O basta may ko buhaton bugti sa 3 million pesos? Hatagi lang ko, anak. Anak? Anak. Deal? Deal, Rafael! Uy! Usa ka tuig nga dili ta magkita.
Asan ka, Job? May racket ko. May event ko sa Layong Dapit Gyud, Monarch. Dili mahimo nga dili ka mo dayon sa imong racket? No, di may mong balibaran ni. O ka kay kontrata nga gipirmahan, Job? Oh, kontrata? Oo, kontrata ko. Ala, way kontrata kayo eh. Way pirmanay. Isura lang way pirmahan na yun eh. O kung dili ka mabayran? Mabayran lagi ko, Monarch. Sure ko mabayran ko bisag wa may gipirmahan nga kontrata. Asa man ka paingon? Asan dapita? Ato ko sa Japan. Ha? Magjapyuki ka? Uy, ngilad og dungog ang magjapayuki. Hala no? Ang moingon nga ngilad ang mag-Japan kana rasang mga tao nga wa makaadto og Japan. Oo. Natural, kwarta gihapon adtuon sa Japan, pero dili ngilad ang magjapayuki. Uy, gamay kay uto ka nang moingon nga ngilad ang magjapayuki. Murag ikaw, Monarch, judgmental na kay kastanan. Pero noon, di sad ko makabasol. Labi na ka, di ko makabasol nimo kay ang ubang mga babae good, moadto na gani og Japan, magbinuang man sad good. Pero dili kita nang niadtog Japan ha, nagbinuang ha. Depende gina sa babae. Og joke ra, uy, di ko moadtog Japan, uy, anhira ko dinis Pinas. Tempa, good. Asa lagi ka dapita? Kay bisitahon ko ikaw. Bawal ang Vishera Day. Bawal day, bawal. Sorry. Uy. Nakawayan ka din eh? Perting ko yun ah. Hala, uy, karon pa dyan po makapuyo og sama ini kanindot ay. Sa usa ka kwarto kitang duha ang tupad. Aron may resulta dayon ang paghatag nimo nako ganak. Okay. Gusto ka maligo? Oo niya nang taod-taod. Sige. Muna ako kaligo. Ni Sir Rafael anang kalikuanan nga bildo ang bumbong. O makita ko siya nga maligo. Hala, uy. Mura makulitaw ning tawhan na. Likuan pa man og lawas. Karati siya ni Sir Rafael, no? Kay may abs pa man. Ana, ay nagsugod na siya kaliko. Nag-shower na siya. Hala no. In fairness, dili mahimong baliparan nga hatagan ko si kana kay di man si mailhan nga ghost na nga 55 years old na ni si Rafael. Pahalag 55 na siya. Uy. Ang importante ang kagahi. I mean, ang 3 million. Yahay, pamati sa kong lawas na kung nakaligo na sa dili pa mahitog. Sige, katog na. Dili pa. May buhaton pa ta, remember? Sige na. Ikaw na si kaligo nga to. Asa man ko maligo? Diha? Usaray kaliguanan din eh. Kana ba? Kana ra. Makakita kang maligo ko. Ako nga naligo, wala ka makakita. Nakakita. Sige, kaligo na. Aron makabahos ko. Hala, nakatug na si Rafael. Nagkakot naman na siya. Pero may noon. Mumayda na ko. Maghinay lang ko aron dili siya makabantay nga human ako kaliko. Mada kang kaligo? Kuya, wanok ni mo. Human na. Imo kong gigakos. Saan man ito pagbuhat o bata kung dili ko bugakos ni mo? Well, Rafael, kilok yung bungoy. First time pa ni na ako. Sobrang magayon ba? Rafael, kilok ka. First time pa ni mo. Sakitan ka og niya kay ni ako ron. Kay bulitas man eh. Wala, uy. Tanti nga makahatag ko bangko na ko ang milyon ni mo gisaad na kayad. Ako ang giinso. Sakit? Sakit, pero sige lang, 3 million naman. Juvie? Ikaw ba kini? Monarch?
Mabdus ka? Tako naman kagdiyan. Oo, mabdos ko. Bakakon ka. Mao ba kini ang giingon nimo nga racket? Oo. Ha? Racket ni nako nga magpamabdos ko ug ako ning gibuhat aron mamahimo kog milyonarya. Gibayaran ko ni magpamabdos nako ron. Dako ang gibaya diri nako. Bakakon ka. Bakakon. Mura kag video key machine. Nga bakak ang ihatag nga score. Nga? Ala no? Ngano kang apil ang video kay machine? Bakakon ka, liar, evil ka. Uy. Nanganakit ko usa ka batang lalaki o sa gipangandoy ni Rafael. Dikit niyang lipaya og ang 3 million nga iyang gisaad na akong mabayad. Gihimong 5 million pesos. O, di ba? Instant millionaire ang akong dating. It's a patalim lang ang peg. Uy. Ug mao to mga listeners no, ato ang Palamay Drama Compilation Part 108. Og hinaot nga nalingaw mo mga listeners atong mga drama no. Og akong pasalamatan jud katong tanan nga comment sa tuwa kay mao jud to ang ato ang na-appeal sa atong pag-vlog no, sa ato ang Part 108. Daghan sa salamat sa inyong tanan nag-comment no. Salamat jud kaayo. Ug akong i-shout out no, tanan ka comment sa ako kay shout out na to sa paranghatay katapusan na pagbasa no, sa di pa matapos niya to ang video no. At shout out si Ma'am Lisa Adwan, shout out mo dia ma'am. Amping-amping dia sa imong trabaho dia ma'am no. Si Ma'am Grace Pamugas, shout out mo dia ma'am. Shout out mo dia si Ma'am Baldina Tapalis, shout out sa imo ma'am. O amping-amping dia ma'am sa imong trabaho no. Kabalo ko nga busy jud ka ma'am no sa imong trabaho diha, amping jud diha ma'am kanunay. Si Ratzel Manuel, shout out po diha. O more hugot pa ma'am, lingaw ko sa imong mga hugot no, lingaw ko sa pagbasa no. Shout out mo diha. Si Ray Aventejado, shout out diha no, o amping-amping diha sa Manila no, kung gabaha ra ba karon. O shout out po to sa imong pamilya nga nasa Butuan City. Daghan taga Butuan diri no. Si Virgilio Walanay, shout out po dia. Si Paul J. Manito, shout out dia Paul J. Manito no. Laban lang ta sa kinabuhi Paul J no. Si Oscar Abedog, shout out dia sa imong pamilya na dia sa Kahikarkar, Cebu City. Si Dennis Moral, shout out dia. Si Mercy Sandoval, shout out. Si Edgar Palma, shout out. Si Judith Sakia, shout out. Shout out po dia ni Jude Polistico. Si Helen Basel, shout out. Si Susit Palmero, shout out ya. Kati Bando, shout out. Si Richard Isco, shout out. Si Rodrigo Valle, shout out ya. Si Tofer Valdez, shout out. Si Milda Yekik, shout out. Si Ma'am Crislin Tapaw, shout out mo dia ma'am. Ug amping-amping dia sa imong trabaho ma'am no. Ug sa imong pamilya pod ma'am no. Shout out dia sa shout out dia nakakaroon sa Cagayan de Oro City. Si Dayan Baler, shout out po dia. Si Isabel Sirna, shout out. Si Brian Ortigal, shout out dia. O si Lucy Silma, shout out. Si Judy Primo, shout out dia. Si Arnold Bornal, shout out. Si Jo Buna, shout out po dia. Si Rumi Boy, shout out dia Rumi Boy. O sa imong uyab dia no. Si Jerome Lerna, shout out. Ug mao to mga listeners no. Ang tanan ga comment sa tong part 107 nga ato ang gibasa karon sa part 108. Og salamat jud kayo sa inyo mga listeners no sa inyong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Og ginawat pod mga listeners no nga masuportahan pod ninyo pagpaminaw ato ang handumanan sa usa ka awit. Kay nikahuman sa atong pagpakatawa diri dito na punta sa mga serious no. O atang-atangi na pod mga listeners tanan sa sunod na to nga upload no nga part 109. Atang-atangi lang mga listeners no maghinahinay na po tag-edit no. Kung dili pa makaabot og 1 hour atong Palamay Drama mga listeners mao nga maka-upload po gandumana no. O mao to mga listeners no daghan jud salamat sa iyong pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kaayo.